Mabungahong kabundagon mga igsoon. Live ta. Kumusta mga igsoon? Magtimo-timo sa daron pulong sa Ginoo, no? Taon manimba ta unya. Before that, kuan sa ta. Pasensya na sa akong kabisi igsoon, wa joy panahon. Mao na nindalikyat ko ron kay basta Sunday samot, walay higayon kayo. Gahapon busy kay labi na kay nagandam ko kay natay bagbag-o nga open nga Bible study. No? Inmate ba piniriso ra sad siya sa una. Kagawas na so nag-open og Bible study. So busy gid. Preparation sa tagapon kay ang uban natong kauban sa church kay kana bitawng na may balay dito sa usa sa atong disciples ba nga gikan pug prisuhan. Giguba ang taas kay ron may extension bitaw na part sa taas nga giguba kay karong adlaw mag-start ang ato ang simba pud sa kuan natay bag-ong gi-open nga outreach. So every Sunday duha na atong simba, first service and second service. Salamat sa Ginoo nang medyo busy kay preparation bitaw. Mo nagkaroon ning dalikyat ko nga mag-live no kay aron mamalandong das pulong sa Ginoo kay murag taud na ba. Before that, igsoon ako sa mong encourage nga i-share na to atong live. Ako sang i-share igsoon. Mabungaw nga adlaw yung tanan.
Praise the Lord. Hallelujah. Na po nang ipaningot na po na akong kamot ba? So, done sharing. Kumusta mga igsoon? Hallelujah, praise God. Ako nagaampo nga namo sa mayong kahimtang diha kanunay, mayong panglawas. Shout out David sa tanang mga subscribers ani nga page, tanan nga mga followers, no? Tanan nga mga new followers, welcome ay kayo mo ni nga page. Wala tay mga debate diri, no? Wala ta mag isa og relihiyon, no? Sa mandiha wa ta mag-isa og simbahan, kundili ang atong giisa ang Ginoo ra gyud. So muna basa sa takadiyo itong mga kuan be. Again, please share our live this morning. Atong i-share itong live mga igsoon. Maunin indot igsoon sa sayo sa buntag ato ang pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Shout out sa tanang mga OFW, mga seaman, si Ferrer, mga naka-permanent resident diha, shout out. And tanang mga tanan Cebu City Jail, shout out. Tanang mga inmates diha, and then mga jail officer, tanang kapulisan, shout out. No, dili lang nako ikuan jog maayo, no, kay tagsa batungod kay Sunday man ro nagdali ta. Di ta pwede madugay kay after this mag-andam na po ko igsoon. Praise the Lord. Shout out gikan sa Dumaguete, June Kabual Gabonales. Okay. Shout out to Mary Jane Pipito. Good morning, Pastor, watching from Bacolod City, Libertad Public Market. Shout out to all vendors dire sa market. Okay? Ang gi-shout out ng mga namaligya diha sa kuano Bacolod City, Libertad Public Market. Okay? Salamat sa inyong pagmata og sayo diha, no, para mo serbisyo sa mga tao ba pinaagi sa pagbaligya, ano? May importante man sana. Greetings from Noel Rob Perante. Shout out Pastor, maing buntag, salamat kay naadjud imong kanunay pahimangno from Brother Anisito Divino. Good morning Pastor, God bless. Good morning Sad Hukim Bolo Taulo Bistal. Og shout out ang Medina Municipal Jail ug akong brad diha sa Saya Skeptron in Arms, si Brad Eljan Labnaw. Brad, I miss you. Kita ta pohon, no? Pohon. Dool ra kay ng Cagayan, brother. And to Joylyn Nods Dorig. Good morning diha sa Pinas. Watching from United Kingdom. God bless us all. Praise the Lord. And Pastor, blessed Sunday, Pastor Brad. Greetings from Riyadh, Saudi. Please include me in your prayer all of... Di ko pwede mo tubag na nanawag ba? Love, di ko pwede tawagan kay live ko. Murag kang kuan ni Ate Arlene siguro ni. Nakakonek ko sa kuan. Basta na wailain imuhaning mga kuan. Inayaw kung patawgi kay nag-live ko niya, nakakonek ko sa Bluetooth aning amplifier. Murag ka Ate Arlene Juro na tungod. Okay, sinsya na mga igsoon kay nay mga gawmayng kuan ba. O atong balikon tong greetings be from Pastor Brad. Okay? Greetings from Riyadh Basin Akrune. Please include me in your prayer all of the family that has problems, all people that are turning their back to God, all of the people who's tied up with the
Iato ning appeal sa prayer, no? Thank you. Toxic man, kuya man. Shout out, Pastor, watching from Qatar. Ruchel Laudejo. Al Ausejo. Good morning, Pastor James. Al Ausejo. God bless you and your whole family. God bless you more, Igsoon. Happy Sunday from Evelyn Ingay. Ingay. And to our avid listeners, Brother Kevin Banugon, blessed Sunday morning kay Lord, and to you, Pastor James Dumanon. Iya diyong gitugaan akong tinuod nga, no? At sa tanang tao sa kalibutan, thank you kay Lord sa imong live wali, Pastor, dalaygon kayong Diyos sa walay katapusan. Thank you, Brother Kevin. Sino kita tapuhon, no? Tugot sa Ginoo. From Jomeline Cabales, God bless po, amen. God bless you more, sister. And from Auring Oxema Sibelia, Sister Auring Oxema Sibelia, good morning, Pastor. Good morning, sister. Thank you for your time. And to Brother Elmer Riquelo Batulanon, ako ni Brad sa Alpa Caparuno. May buntag kanunay, Brad. God bless. Amping na, nakasa prayer na ako. Praise the Lord. And before I start, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section. And don't forget to share our live. Kung mahimo, igsoon kay ang atong topic karon, igsoon. Atong isgutan kung unsay ilhanan sa tinuod nga gospel ni Lord. Tinuod nga ebanghelyo ba, og para asa man gyud ning unsay purpose sa gospel ni Jesus Christ, no? Unsay ihang tumong anong naa man gyud ni. Og dire na to may baw-an igsoon ka kung unsa og para asa ang ebanghelyo ni Kristo. Ang gospel ba, no? Kay nakamit ko og usa ka tawo nga na-encounter nako. Wala dili ingon nga nag-away mi, pero mingingon siya nga so man ni kalit man. Na manawag yapon labo. Mingon siya nga kanang dapat, Pastor, ang imong iwali ang ebanghelyo, no? Gingnan ko ba? Kay mauna ana ba, so unsa man gyud ang ebanghelyo ni Kristo ug unsa may ilhanan nga ang giwali sa usa ka magwawali, mao gyud ang tinuod or gitawag og authentic, genuine nga ibang gospel ni Jesus, no? Mao na atong topic karon, igsoon, kay importante man gud igsoon nga makabalota ni nga mensahe aron makabalota nga mao gyud ni ang tinuod jud nga ebanghelyo ni Kristo, no? Praise the Lord. Ug kani nga tong gibarugan o gituhan, mao ba gyud ni ang gospel ni Jesus Christ. Okay, good morning, Sister Miriam Lab from USA. One of our subscriber. Mayong buntag. Sa tanan, praise God from Brother William Earl Villar. Praise the Lord. And good morning to Brother Bro Harry Lianto. God bless you. Again, please share our live and don't forget to subscribe sa tong YouTube channel kay kaning live na to mawala ra ni in 30 days. So ako ni siyang i-download taon niya, i-upload na ko sa tong YouTube channel, mga igsoon. Hallelujah. A blessed Sunday, everyone. Amen, Pastor James. Magkita lang tayo in God's will and perfect timing. God bless you and to your whole family. To God be all the glory. Amen, amen, Brother Kevin Banugon. Kita na pohon. Dool ra kayo ng kuanay. Sige na magkubalik diha. Negros, Dumaguete. Sige ko diha. Praise the Lord. So, let's pray. While waiting for the others, and dili lang taingon nga magpaabot yun nila kay Sunday man ron. Busy day ron, no? It's Lord's Day, no? Praise the Lord. So, ako nang gi-shout out akong team from Living Water Christian Fellowship. Wala ko karong Monday kay naasay bisita na mo nga murag foreigner man to. So, itagaan na mo og time. Pero sila dito akong ka-team from Living Water Christian Fellowship. Uban nila, ako na mo ko sa Bohol. So sila sa no, so next time rako. Praise the Lord. Shali. Good morning, Pastor, and sa family mo. Good morning, Sad. Igsoon, Shali, no? Shout out din ako ang Dawahon Islands from Southern Leyte. And of course, to special mention ako sila si Sister Lilia ug si Brother PD Pinola ug sa ilahang ambungan nga alagad sa Ginoo Pastor da si Pastor Marlon Cotamora. Praise the Lord. Shout out sa nako si Brother Luisito Webes nga naa karon sa New Zealand. Naka-permanent resident diha kauban sa iyang lovely wife nga si
Sister Rachel og sa ilang duha ka anak. God bless you mga igsoon. Okay, let's start to pray. Let's welcome the presence of the Lord, no? Knowing that without Him we are nothing, no? We cannot really interpret the Word of God using our own wisdom, our let's say worldly wisdom, but that is why we always pray before we start, because we need the wisdom of God, the wisdom of the Lord. We need the guidance of the Holy Spirit for us to interpret bitaw nga more deeper pagyud sa pulong sa Ginoo mga igsoon, kay kung kita-kita ra dita kasabot sa Biblia. Amen. So let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you Lord God for the gift of life. This morning, Lord God, the first blessing in the morning is the gift of life. Thank you so much, Lord. There are so many people die today, but you allow us to wake up today with a purpose. Thank you so much, Lord God. Salamat sa libreng gininhawa nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga imong gipukaw, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. And Lord God, before we meditate your word, before we listen to your word this morning, please search our hearts, search our feelings, our emotion, Lord God, kung nakay makitaan mga dili maayong pagbati, Ginoo, mga dili maayong butang sa among kasing-kasing nga may hinungdan, nga dili mo tuhop, dili mo pinitreat ang imong pulong pasaylua kami. Kuhaa kini, Ginoo, make us worthy because your word is holy. And Lord God, andama mong panudlanan nga espirituhanon aron among masalod, nga dili mausik ang imuhang panalangin nga espirituhanon this morning. And Lord God, I pray tagay mi kaalam nga langit nun, tagay mi Ginoo og lamdag sa Espiritu Santo. And I pray i-bless tanang viewers, tanang listeners karon, and as we listen to your word, let it be that your presence, Lord God, will be filled in our hearts, Lord God. Mabati na mo, masinati na mo ang imong comfort, imong dihog, imong embrace, Lord God, ang manifestation sa Holy Spirit among masinati as we listen to your word this morning. Thank you for the victory. I cancel every spirit of destruction in Jesus' name. I declare victory. Holy Spirit, we welcome you. Let your will be done. And praying for your fresh revelation. Mamuhat ka sa tanang mamati ug mamina, wala milayang giisa, Ginoo, dili relihiyon. But it's all about Jesus. We lift up only the name of Jesus Christ this morning. Ang nabiling panahon namong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. We have 74 viewers. Let's start. Morning, sad Brad. Brad. Raul Soto, no? Good morning, dia, no? Salamat sa Ginoo. Nimba ta. God bless, Brad. Praise the Lord. And, shout out from South Korea. Pastor, God bless you always. From Sister Eden Mayang Lanyas. Okay, amping na igsoon, no, sa Korea. And of course, to Joan Bitonio Galaneda Meras. Blessed Sunday, sister. Shout out sa Galaneda family of Cagayan de Oro. Praise the Lord. Hallelujah. Shout out Justin Lucero Lee, brother. And morning, no? Mabungahong adlaw na mo diha, Inday, unsay oras diha. Cindy Arpon Gapono, maabot na to diri ron taon-taon. Kabalo na ka, excited. Okay? And happy Sunday, mabungawang adlaw, sir, watching from Pagadian City, Watitiw. Ako na yung shout out ako mga brad sa Alpha Caparono, long live kanunay mga brad, Sea, Skeptron in Arms, ato ipataas ang ngalan sa Ginoo. Walay mahitabo nga long live sa atong kinabuhi kung dili na to iisa ang Ginoo. Don't forget what is the number one in our hierarchy, di ba? God first, and then tanan, atong fraternity gali awahira kayo, no? So ay kalimot lang dyan, no, kay the secret of long life and protection and favor, blessing is God. That is why di ta kalimot in everything we do. Let us put God first. Amen. For the glory of the Lord. Good morning, brother Ruben Silada Senior. Salamat igsoon. Watching from Ontario, Canada, brother Armando Gabriola. Ampring da igsoon. Nako Cebu, brad. Tanaw ko sa live panimbaon. Uban mong JR siguro, brad, ya. Amping ka, brad. Amping. Okay. Morning diha, brad, from Manila City Hall. Manila City Hall. Wow. Maing buntag sad. JR or Junior Jimenez.
Good morning, Pastor, from Korea again. God bless you more, Pastor. God bless you more and more, sister. Di ko kailas ngalan ni kay ininsik man o kinurian na ba? Maing buntag, brother, Pastor, and God bless. Dong Juniper. Let's start. We have 95 viewers this time. Good morning, Pastor James, watching from Polomolok. Jessica Laboga Lingat in Clonar. Watching from Dipolog City, Bibeng Bais. And watching from Jensan Jin Tuazon Canyete. Pastor, pakigreet ko pohon sa umabot na ko nga birthday karong June 24. Unyara. Advance happy birthday, sister. Sama naman ha ko. Kagaya no, doon na kayo usa ka katugan rin eh. June 24, thank you Lord sa kinabuhi nga iyang gihatag. Amen, amen. Okay. 24 unsa pa man ron. Hapit na. 20. Pila ka adlaw na lang. Praise the Lord. Jocelyn Daro Lacre. Good morning, Pastor. Salamat sa kanuneng pagmantala sa pulong sa Diyos. Padayon lang pas kay para daghan maka pang mga kalag mapaminaw sa. Amen, amen. Pagka lagi i-greet lagi ka na ko pohon, brother. Igsoon, Joan. Shout out sa imong gwapo nga igsoon si Brother Ralph Bitonio. And of course, sa imuhang usa ka brother nga nurse nga nasa Germany, si Brother Ryan Galaneda. Good morning, Pastor. Good morning. Okay, good morning again, Gian Tuazon Canyete. Watching from Sambuanga, Gerson Mags Katubay. Anyway, shout out Pisigami, no? Pisigami somewhere in Mindanao. Daghan kayo da mga Pisigami, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ako lang na i-generalize aron makuan ba madali. Okay, let's start. Igsoon kay aron maibawaan na to ni or maibawaan aron makaskuan na ta ba? No? Davao Sulop, Davao del Sur, GR Algaba, thank you. Shout out from Bukidnon, Brother Kim Pata. Kadaghang shout out ani madugay tani. Chimba na ba? So let's start mga igsoon our text for today. Tong teksto igsoon nasa Roma 1:16. So atong hisgutan karon igsoon kung unsa jud ang genuine or tinuod nga gospel, no? Or ebanghelyo ni Kristo. Unsay ilhanan nga ang atoang gibarugan or gituohan mao gyud ni ang ebanghelyo ni Kristo, ang atong giwali, ang atoang gipaminaw ebanghelyo bagid ni Kristo. Unsay ilhanan? Okay? Ug unsa gyud ang genuine ba? Genuine gospel, okay? Of Jesus Christ. Okay, so ato text to Romans 1:16. English niya magbisaya ta. Again, Romans 1:16. According to Saint Paul in the book of Romans, chapter 1, verse 16. Ingon si Paul igsoon, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ, no? Gospel, ebanghelyo ni Kristo. Because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. Okay, again, Romans 1:16, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. And sa Bisaya, nag-ingon diri, Roma 1:16, dili ko ikaulaw ang maayong balita o ang laing version sa Bible, ang ebanghelyo. Kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Okay, ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, this morning, atong hisgutan igsuon kaning gitawag o gospel ni Jesus, ebanghelyo. No? Ang tinuod nga ebanghelyo ni Kristo igsuon, gitawag ni siya o gahom. Gahom gini siya. Mao gini una, ang gospel ni Lord igsuon, ang pulong sa Ginoo, ang maayong balita, una, mao kini ang gahom. No? So, dili ni siya basta-basta igsuon kay when we talk about power, nani siya'y pinasahi igsuon nga gahom para makatransform og kinabuhi. Okay? Mao na tinuod, no? Mao na ang tinuod nga ebanghelyo ni Kristo, no? Aside nga gahom, mausad ni ang instrumento para makabaton tag kaluwasan, no? Duha ka buk ang naa sa gospel. Gahom unya kaluwasan, no? Mao ni tinuod nga gospel, ebanghelyo nga dapat iwali og atong tuuhan. No? Sa ato pa day mga igsoon,
kanang mga gitawag nila og ebanghelyo or maayong balita nga dili makapabag-o sa kinabuhi, nga dili makapausab sa kinabuhi sa tao, basin dili na mao ang tinuod nga ebanghelyo. Kay kung basihan nato ang tinuod nga ebanghelyo ni Kristo, ang maayong balita igsoon, no? Nga gusto nga mao'y ipakatap bitaw, gusto ni Jesus nga mao'y ipakatap nato bisan asa sa tanang tao. Ang tinuod nga ebanghelyo igsoon makapabag-o gyud, no? Kay gahom man ni siya. So it has the power to transform lives. So pasabot igsoon kung ang usa ka tawo dautan, ang usa ka tawo naglunang sa sala, ang usa ka tawo gapos sa mga makadaot nga bisyo, lulong sa illegal nga droga, naglunang sa kahilayan, naglunang sa kahugawan ang usa ka tawo. Once makadungog siya sa mensahe, sa maayong balita, sa ebanghelyo ni Kristo igsoon, minaw siya, unya iya kining dawaton, iyang kinabuhion, mabag-o gid siya. Mao na'y tinuod igsoon. Kay ang gospel ni Jesus Christ, no, mao daw ni ang gitawag og gahom, no? Gahom, kay nganong gahom man tungod kay makabag-o siya. Bisan ako igsoon, before nako na encounter ang gospel ni Lord, kay bawo na mo sa akong kinabuhi based on my testimony igsoon akong past, grabe, no? No, makabless gabi last night sa bagong gi-open at namo nga Bible study, kay ang present dito majority kasagaran dito mga inmates, mga piniriso, mga wala gipriso, siguro wala gipriso nga napriso sa selda, pero napriso sa mga makadaot nga bisyo, pareha na ako napriso sa illegal nga droga before. Basta ingan ano, pero lahi na ang kinabuhi nato once atong ma-encounter ang gospel ni Jesus. The moment we listen, okay, sadyang makadungog ta sa ebanghelyo ni Kristo igsoon, unya mutuo ta atong tagagigayon nga mamuhat sa tong kinabuhi, musugot tag sa dili na kinig gahom. So samtang ang gahom sa Ginoo mo penetrate sa tong kinabuhi, kana nga gahom maghatag og kabag-uhan sa tong kinabuhi. Mao nay tinuod nga ebanghelyo. Mao nay ilhanan igsoon nga ang atong gipaminaw, ang atong gibarugan, ang atong gisunod, mao gyud ang ebanghelyo ni Kristo. Kay ngano man na kinigahom sa pagbag-o, pag-usab sa kinabuhi sa tao. Unya naa kini, of course, kini mao ang gahom sa Dios nya aron unsa, aron pagluwas sa tanan nga mutuo. As long as we believe the gospel of Jesus, as long as we have faith, mutuo ta sa ebanghelyo ni Kristo, mutuo ta sa maayong balita, mutuo ta sa mensahe sa Dios igsoon. Okay? Ang atong gituuhan o gipaminaw, mauna ang gahom, unya maunay maghatod nato sa kaluwasan. Amen. The key for salvation is the gospel of Jesus Christ. Amen. So walay lain igsoon nga maghatag nato og kabag-uhan og maghatod nato sa kaluwasan, dili ang relihiyon kung dili ang ebanghelyo ni Kristo. Siguro ang relihiyon maghatag og giya, kay ang uban naglalis kay ang relihiyon lagi daw, kay nako ni tinuod, nako ni relihiyon nga makaluwas. No, dili makaluwas ang relihiyon, mugiya lang na. Kuha na to, sabtan na to. Ang relihiyon dili mahitabo nga makaluwas na, kundili mugiya gina siya. Posible nga naa ka na nga pundok makabaton kag kaluwasan kay kana nga grupo or pundok naghatag og tinuod nga giya, kay ang ilang doktrina, ang ilang gituuhan tinuod jud nga ebanghelyo ni Kristo. Okay? Apan instrumento lang na sa kaluwasan, dili yun na siya maghatag og kaluwasan. Kay wala laing maghatag og kaluwasan si Jesus tra. Ang iyaha lamang ebanghelyo. And according to John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Okay? And the Word was God. Ang pulong, ang Diyos pulong. Maunay makaluwas. Dili relihiyon igsoon. Amen? Now, tungod kay ang maghatag man di ay og kaluwasan or kabag-uhan, ang naaman day gahom igsoon, wailain kung dili ang ebanghelyo ni Kristo, ang word ni Lord, ang maayong balita. Kita karon igsoon, kung naminaw mo karon, ikaw mismo nakasinati nga, Pastor, kaning akong gituuhan gibarugan, mao gini tinuod nga maayong balita. Mao gini akong gilaktan karon, mao gini ang gitawag og genuine gospel of Jesus Christ. Mao ni ang tinuod nga gospel ni Lord, kay nabag-o man ko, Pastor. Unya nakagawas naman ko, Pastor, sa tanang gapos ni Satanas. So, meaning, Pastor,
Kaning akong gibarugan karon mao gini ang tinuod nga gospel. Kay matud pa sa imong gibasa niya pastor, nga tinuod nga gospel mao kini ang gahom. So nabag-o man ko so gamahanan jud ni mao ni sakto ko sakto ka. Sa tanang nagtan-aw karon nga tinuod na gid mo nga naglakaw sa kamatuoran kay naay ebidensya, naay resulta nga tinuod nga kabag-uhan ang iyong kinabuhi. Igsuon ayaw mo pagpakahilom, no? We are not saved, no, nga to keep silent, nga magpakahilom lang, no? Mao na niingon si Pablo nga dili ko ikaulaw, no? Dili ko ikaulaw ang ebanghelyo or ang maayong balita kay kini mao ang gahom. Si Pablo igsoon baga nignaong, wala ni pakialam igsoon kung kinsay mubas niya. Wa ni say pakialam sa mga paglutos, pagtamay, pagbiay-biay. Tungod kay nasinati ni Pablo ang gahom sa maayong balita, nasinati ni Pablo ang gahom sa ebanghelyo ni Kristo, kay nakabaton siya kabag-uhan sa kinabuhi. Ang banggiitan nga dautan kaniadto nga si Pablo manlulutos, sige panghulga sa mga Kristiyano, sa mga nagsunod ni Kristo nga pamatyon, pangdakpon, pangprisuhon, no? Gibag-o siya sa diyang iyang na-encounter ang gospel ni Jesus, ang ebanghelyo ni Kristo, ang tinuod, ang genuine, ang authentic, ang real, the true gospel of Jesus Christ. Sa diyang na-encounter ni Paul igsoon, na-transform siya. Amen? So nasinati ni Pablo ang tinud-anay kabag-uhan sa diyang iyang na-encounter ang maayong balita, ang ebanghelyo ni Kristo. So sa diyang iyang na-encounter igsoon kay naa ni gahom, yung nabati unya. Of course, mao ni naghatag kaniyag kaluwasan, ingon siya, dili ko kini ikaulaw ang maayong balita, ang gospel. Ang gusto ipaabot ni Pablo igsoon nga kita nga nakabalos ka matuoran. Dapat igsoon dili ta maghilom-hilom, no? Kinahanglan ato puning i-share, no? Ato puning isangyaw imantala ang ebanghelyo sa Dios, ang ebanghelyo ni Kristo. Ayo itugot nga ikaw lamang nakabalo ani, no? Ako na ning balik-balik ayaw ka kontento nga luwas na ka. Amen. Kay nawa, igsoon ang kaning atong palibot, ang mga tao karon nga wala pa nakabalo sa tinuod nga ebanghelyo. Pastor, nganong imo manggiapilan og tinuod nga ebanghelyo? Naday piki nga ebanghelyo naa. Naay pagtuo sa uban, ebanghelyo na ni Hesus ang ilang gibarugan. Apan kung imong tan-aw ng ilang kinabuhi walay kabag-uhan. Ang ilang kinabuhi nagpabiling lulong sa mga makadaot nga bisyo. Ang ilang kinabuhi igsoon nagpabilin nga naglunang sa kahilayan, kasalanan, kadautan. But still they believe that ang ilang stand or that still they taught that what they believe igsoon is the gospel of Jesus Christ. But kung atong pasultiyon ng Bible, ang tinuod nga gospel ni Jesus, ebanghelyo, naay gahom. Naay gahom nga makapabag-o sa kinabuhi sa tao. Amen. Naay gahom nga maghatod nato sa kaluwasan. Mao na igsuon, unsaon pagkahibalo sa mga tao sa palibot, sa kamatuoran. Unsaon pagkahibalo nila sa tinuod nga ebanghelyo kung ikaw nga nagkahibalo, nagpakahilom la kay nahadlo ka ibash, nauwaw ka, no ayaw. Ako igsuon, kinaon ako ng mga bash. Wa ko'y pakialam na ilang ilabay ang istorya nako, basta ako kabalo ko sa kong istorya kay nahitabo ni nako. No, ang problema man lang gud ana kung ang atong giwali wala na nahitabo na to, pero ako igsuon, I am not ashamed, just like what happened to Apostle Paul. Ningon siya, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. Me too. Me as well. I am not ashamed to share the word of God bisan diri sa social media. Bisan ang uban moingon nga kanang sa tinuod igsoon wala ko'y income aning live nako. Yes, tinuod na ang uban moingon nga kana si Pastor James nagkuan man na siya sa Mita ana kay naka-professional mode. Wala sila kay baos tinuod. Pero ang tinuod daghag setting sa professional mode nga wala nako gion. Why? Kaya kuha igsoon pang Ginoo ni. Kani kuha igsoon pamahala na ni dili ni ingon pangwarta. Purely pang ministry, gini kakita ba mo, ningingon ko, please star. Diba? Ningingon ba ko, nga please subscribe sa akong page, wala, kay naibayad. Diba, naibayad ang mo subscribe sa page, pero ningingon ko, subscribe sa YouTube channel, kay ang YouTube channel free na. No? Ningingon ba ko, star, wala. Diba? Pero ni-encourage ko nga, please invite your friends to follow our page para mas mabless sila daghan. Akong purpose ani igsuon, para akong maipadayag sa kadaghanan ang gospel ni Jesus.
Kay mauni siya ay naghatag og gahom, naay gahom dire nga magababag-o. Pareho nako, no? Sa diyang na-encounter na ko ang Ebanghelyo ni Kristo, ang gospel, na bag-o ko. From drug addiction to Christ addiction. Okay? Daghan-daghan kay kog mga kabuang sa una igsoon mo na nga, pareho na wako na uwaw. Sama kay si Pablo mismo niingon nga, I am not ashamed, dili na ko ikaulaw. Ikaw na igsoon nagtanaw, imo bang gikaulaw ang gospel ni Lord? Kumusta man kung naa ka sa mga grupo sa mga bugal-bugalon, grupo sa mga dili Kristohanon, no? Grupo sa mga way Ginoo, grupo sa mga taong bisyoso, di ba? Nagpakahilom ba ka o wa ka na uwaw nga isang yaw ang kamatuoran? Naigahom da igsoon din. Unsaon pagkaibaw nila nga naay Ginoo, nga naay makabag-o nila kung di nimo isang yaw. Mapitaw ning ingon diri si Pablo gyapon sa Roma 10:14. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo? Ug unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog, di ba? Mao ni ang giingon, unsaon nila pagtuo, wala sila makadungog. Kaya ang ingredients mga igsoon sa salvation, di ba? Unsay faith. Unsaon nila pagbaton og pagtuo ni Kristo, wa man sila kailaw, wa sila kabalo. Okay, unsay giingon de? Ug unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe sa ebanghelyo ni Kristo. Ug unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini. Amen. Unsaon daw nila pagkadungog sa tinuod nga ebanghelyo? Again, take note, tinuod nga ebanghelyo. Kay naay ebanghelyo nga gama-gama ra og tao. Unsay ilhana na pastor nga ang giwali ebanghelyo nga hinimo-himo ra. May ilhana kay di na makabag-o. Ang mga naikabit nagpabiling nangabit, ang mga nalulong sa mga illegal nga droga nagpabilin, way kahadlok mubuhat og dautan. Nganuman kay ang ilang nadungog og gibarugan og gituuhan nga ebanghelyo dili man tinuod. Kay kung tinuod nga ebanghelyo ang atong madungog o gibarugan, makabag-o na to na kay nanay gahom. Amen. Ang ebanghelyo ni Kristo nga tinuod matuod nay gahom. Og ihatod ta sa kaluwasan. Gahom tungod kay kita nga nangagapos sa makadaot nga bisyo. Kita nga nangagapos sa lain-laing kahilayan, nagapos sa mga talikala ni Satanas mabugto. Kay naay gahom ang gospel ni Jesus, no? Mao nay tinuod nga ebanghelyo. O kung saon sa mga tao sa palibot nato atong mga higala, atong friends and loved ones, magkabalo na nga ebanghelyo kung di ta mo sulti, kung dili ta mo wali. Unsaon man nga makabaton sila pagtuo. Unsaon man nga makabaton sila igsoon o kana bitawng desisyon or mohimo sila desisyon nga mo believe mo tuo ni Kristo nga wala man ta musulti. Amen. Mo na igsoon, mo ni timan ingon si Paul, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Amen. I am not ashamed. So dapat kita sa igsoon pabagaay nig naong igsoon. Ako igsoon, grasya sa Ginoo manggiwawon man jugo. But the moment I say yes Lord, use me for your glory. Kuhaan niya akong kaulaw hangtod karon igsoon pirti ng bagaa akong wa ko'y pakialam. So ako'y pakialam igsoon sa una maratol pa ko mustorya. Pero sa diyang akong gitugyan tanan sa Ginoo, Lord, akong na-experience ang gahom sa ebanghelyo nimo. Akong na-experience Ginoo nga gamhanan ng imong pulong. Mao nang Lord, di ko gusto Ginoo nga ako ray makasinati ani. Di ko gusto Ginoo nga ako ray nabag-o. Dili ko gusto Ginoo nga ako ray maluwas ug makabalos, kamatuoran, makaamgo, makamata, malamdagan. Mao nang Lord, tabangi ko, tagay kong kaisog, himuang baga akong naw nga wa ko'y pakialam bisag kinsa akong kastorya. Mao nang karon igsoon, pilting baga akong naw. Kana lang kung magwali ko nga maminaw si gobernador na mo diri sa lalawigan sa Bohol. Maminaw among mayor, mga congressman, mga abogado, mga dagkong tao sa kapulisan diri igsoon, mga banggiitan nga mga tao igsoon nga mga respetado. Wa joy bisag gamayng kulba nako matingan ang uban kapila na nga higayon duulon ko sa mga kauban ako diri, amigo nako mga higala nga pulis diri sa station nga Brad, unsaon na nimo Brad, disuray mauwaw ko sa akuan ang time nga mo speech sila, magsige na sila memorize ako. Relax na, sige rag cellphone. Sige ra kog tan-aw verse ana share niya. Nago koy time mabandayan ko nila bala. Sa manis pastor nga wa man nagandang sila, nagsige nag-memorize na nay sila outline, nagsige na sila suwat pero ako wala igsoon. No? Kaya kung gitugutan ang Holy Spirit to speak through me para nila, no?
Mao na mga igsoon kay ngano man wala ko'y kaulaw baga kay kung nang wagali ko na uwaw sa una kawatan ko wa ko'y kauwaw sa una nga akong gihilabtan tong babae nga di nanay bana gi adultere wagali ko'y kaulaw mga igsoon sa una nga mangawat kog kwartas simbahan para ipalit og shabu para ipalit og marijuana rugby bulkasil tanan unsa man di igsoon wala ko'y kurat wala ko'y uwaw ato mohimo proud kay ko igsoon sa una magbidyo-bidyo nga magsuyop proud kay ko igsoon nga basta na ako'y mga gibuhat nga makauulaw mga gibuhat ako sa wagali ko na uwaw ato nga mga dautan to karon na ba. Amen nga nagabalukos ka matuoran mauwaw pag umamong kamo diha igsoon nga naminaw nagtan-aw ayaw ikaulaw ang Ginoo ayaw ikaulaw ang ebanghelyo ni Kristo kay naay gahom diri gahom para makabag-o sa kinabuhi sa tao ug mao ni ang maghatod nato sa kaluwasan. Okay, tanawa unsay gingon diri because it is the power of God that brings salvation. Mao ni maggahom nga maghatod nato sa kaluwasan sa tanan nga motuo kaniya. Unsao nila pagkabaton og kaluwasan og kabaguhan kung ikaw nga nakahibalo sa tinuod nga ebanghelyo ni Kristo magpakahilom kay maulaw ka. Igsoon ang kaulaw fear na siya kay numdum mo ning ingon si ang pulong sa Ginoo nga God ang Ginoo wala siya naghatag nato og espiritu sa katalaw. So ang pagkaulaw og kahadlok igsoon espiritu nas demonyo. Amen. Pastor dili man kalikayan, yes dili gyud na kalikayan ako kasabot ko ninyo because there's always a first time and then of course first time pata mo share wow ratol pero once ipagamit na to na ang gamay nga naa na to igsoon i-bless ni Lord mo dako na matinga ka ginagmay ra imong istorya pero sunod dinaghana maglisod nagali kag undang because once si Lord makit-an nga nagpagamit kaniya tabangan ka i-bless kaniya tagaan kag kaalam unsay manggawa sa imong baba matingala lang ka nga ang naminaw muhilak na ang naminaw mo kumpisal na sa iyang sala ang naminaw manghagad nagsimba ingana ko kay tungod kay nagsalig ko sa Ginoo igsoon usahay uwaw ang musulti sa ebanghelyo ni Kristo. Usahay ulaw igsoon isulti ang tinuod nga ebanghelyo ni Kristo ngano man kay lamukon gyud ta og mga pagbugal-bugal, pagbaybiay. Lamukon ta igsoon og mga yaga-yaga katawa. Pero igsoon di na rason nga muundang ta. Pabagaay ning naong igsoon kaning karon nga naatas Ginoo. Kanang nasinati na to ang ebanghelyo ni Kristo nga naday gahom nga mubag-o kinabuhi igsoon. Di ni panahon nga magpakahilom ta. Di ta maluoy aning mga tao sa palibot nga luoy kayo. No? Kita nga nakabalos kamatuoran sa tinuod nga ebanghelyo isang yaw na to ayaw pagpakahilom. We are not saved to keep silent or to be silent. But we are saved igsoon ngano man para musulti ta. Musulti ta. Aron mahimo tang light bearer, aron mahimo tang instrument ni Lord for the salvation of other people. Dili sila mutuo, unsaon nila pagtuo, unsaon nila igsuon nga musunod ni Kristo nga wala man sila kabalo. Unsaon nila pag-distinguish bitaw sa tinuod nga ebanghelyo ug sa piki nga ebanghelyo kung ang tinuod nga ebanghelyo nga imong nahibaw-an dili nimo isulti. Dili nila mahibalaan ang kalahian sa tinuod nga ebanghelyo ni Kristo ug sa gama-gama ra nga ebanghelyo. Kung ikaw nga nakabalo sa tinuod nga ebanghelyo, nagpakahilom, nagtak-om imong baba. Igsoon aron ma-realize nila ang kamatuoran, isulti. Amen. Isulti igsoon ang tinuod nga ebanghelyo nga mao ni tinuod nga ebanghelyo. Ang tinuod, ang authentic gospel ni Jesus makatransform gyud na. Walay ebanghelyo ni Kristo nga way gahom. Dili ta makaingon nga ang ilang gituuhan ug ilang giwali tinuod nga ebanghelyo kung wala sila nabag-o. Samot ang nagwali wa nabag-o. Unsaon pagka pamatuod ana or mapamatud-an nila nga ang ilang giwali gibarugan gituuhan tinuod nga ebanghelyo. Nga wa gali na sila nga bag-o nagpabilin nga laglunang sa mga sala, nagpabilin sa mga gapos ni Satanas. Ang tinuod nga ebanghelyo makapabag-o, makabaton naigahom siya. Na siya power nga mo transform og kinabuhi sa tao. Kung unsa ka kadautan mabag-o kag kalit mao nay ebanghelyo ni Kristo. Amen. Mao na igsoon kamo nga naminaw nakadungog mo sa mensahe sa Ginoo karong kabuntagon.
nya inyong nasinati nga naa dyo'y nabag-o nimo, although naalay ginagmay nga kuan labi nabag-o pa mo, pero na changes jud nga imong nabati karon o nakita. Then kung maunay na tabo nimo, it means nga tinuod na nga ebanghelyo ang imuhang gibarugan o gituohan kay nabag-o man kana may changes nimo. So ayaw pagpakahilom, i-share na. Amen. I-share sa uban igsoon, kay nay uban karon igsoon nga nagtuo nga ilang gibarugan gituohan ang tinuod nga ebanghelyo. Apan ang tinuod di ay ang tinuod nga ebanghelyo sama ni sa giingon ni Pablo sa Romans 1:16. I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ because it is the power, gahom ni, of God that brings salvation. Kung moingon tag gahom, naa siya gahom nga mubag-o kinabuhi. No? Mabitaw si Pablo igsoon baga kay naw nga iyang isulti. No, wa siya maulaw sa gospel ni Jesus Christ nga iyang iwali. Kabalo man siya nga naay gahom kini. The very nature of the gospel of Jesus, na siya nature nga mo transform. No? No? Si Mary Magdalene gitransform nga nahimo siyang Mary, nga nahimo siyang santos. Why? Because of the gospel of Jesus Christ, na siya pinasahi nga power to transform lives. Amen. Pareha sa nagsulti, nagistorya nyo karon ako, nasa gahom nga ning transform na ako. No? Grabe. Kadaghan sa gibag-o nako, no? Pagkahilig og babae, adik og pornography, unsa pa diha. No? Illegal nga droga na maligya sa una, shabu, sigarilyo, inom, bulkasil, rugby, marijuana. Pero giusab tanan sa diyang na-encounter nako ang tinuod nga ebanghelyo. Di man pod pwede mo ingon ang ubang tao nako nga abot-bot nang ingon ni pastor, sayawa na. Sayawa din na nga gibiyaan na gali na kong yawa. Ang yawa kay mailhan sa binuhatan kay yawanon. No, sadly ang uban nagtuo nga sakto sila pero wa nagtan-aw sa binuhatan nga maoy ebidensya sa kaluwasan. Kay ang ebidensya nga atong gibarugan o gituuhan ebanghelyo ni Kristo mo resulta na sa tong binuhatan. Naay transformation, naay kabag-uhan kay ang matud pa ni Pablo ang gospel ni Jesus gahom kini. Na kini gahom nga mobag-o na to nga makabaton tag kagawasan gikan sa gapos ni Satanas. Ang uban mo ingon, lisod po mo ingon uban, ay mugtuan ng James kanang mabungahong Kristohanon. Sayawa na siya. But-but na yang gisulti, gama-gama. Di na tinuod, sayawa no na nga gikan ko sa una da sayawa. Sayawa no na nga wala na hinoy bisyo. Unya nahimong sa Ginoo tong mga palahubog nga nagwali. Na ato ko nung kita bright man kita. Okay? Ato daw i-distinguish be, ato ato lang ibutang og sa literal nga pagpanabot. Asa may sa Ginoo og sayawa kanang wala ay bisyo, wala di na mo suyop, dili na himabay, no, dili na mo sigarilyo, dili na mo inom, dili na adik-adik, wala na nagsyabo. Og sa gatong nagsigigwali nga palahubog pa, nay sikretong kabit, nay sikreto nga ilads. Kisa may inyohang ano na nga sayawa. Sayawa na hinuntong wala na tanan, totally gi-change na. No? Mao na mga igsoon, no? Ang tinuod nga ebanghelyo ni Kristo makabag-o. Amen. Mao na mga igsoon nga kung nagtan-aw ka karon, ka-relate ka kay naay kabag-uhan nimo, ayaw pagpakahilom. Amen. Isulti. No? Dili aksidente nga giluwas ka sa Ginoo karon. God save you. Why? Because He wants you to become an instrument for the salvation of other people. Especially to your families, to your relatives, loved ones, igsoon mo. Mao na first ministry na to family. No? Mao na nga ingon si Pablo, I am not ashamed. Dili na ako ikaulaw ang pagsangyaw, pagsulti sa ebanghelyo ni Kristo kay mao ni gahom kini nga maghatod nato sa kaluwasan. Amen. Si Pablo mismo niingon nga I am not ashamed. Dapat kita nga nagsunod ni Kristo wa sad tay uwaw mosulti sa kamatuoran. Dili nato ikaulaw ning atong gitawag nga mga born again ta na bag-o. Dili man ni born again. Actually, born again is not a religion. No, but born again is a life, is a transformed life na siya igsoon. Giubag-o, giusab sa Ginoo. Born again meaning nataw ang bag-ong kinabuhi. Nga mura bitaw og namatay ang daang pagkatao nato, niabot ang bag-ong kinabuhi. Mao nay born again. Mao nay giingon sa 2 Corinthians 2:17 nga if anyone is in Christ, he is a new creation. Mo na born again, nataw ang bag-ong pagkatao nga nahimong Dios nun, namatay ang tao nga yawanon, born again. No, it's not about religion, but born again it's about a relationship, intimate relationship nato ni Jesus, and then after that relationship na ay resulta nga bag-ong kinabuhi mo na nga born again. Amen. Ang uban nagtog relihiyon noon.
Kuan gyud na siya igsoon. It's biblical gyud. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Amen. Kamuda na minaw igsoon niya, karelate mo sa ako ang gi-share karon nga ang imong gibarugan gospel gyud na ni Lord. Ebanghelyo gyud na ni Kristo igsoon. Sunda si Pedro. Mao na ingon si Pedro, imitate me as I imitate Christ. Sunda si Pablo. Si Pablo igsoon, ingon siya, di na ko ikaulaw ang ebanghelyo ni Kristo. Wala ko'y uwaw mo sangyaw sa Ginoo. Or nganong mauwaw man ko mo sangyaw sa pulong sa Ginoo. Ako mismo nakasinati sa gahom kay gibag-o ko. Ano, mao na punto ni Pablo. Mao nang kamo dia igsoon. Bulahan mo nga nakabalo mo sa tinuod nga ebanghelyo. Kaya ang uban karon ang ilang nahibaw-an kay dili tinuod nga ebanghelyo. Pastor, ngano mga makaingon man jud ka? Nada ingana, yes naa. Kay ang di tinuod nga ebanghelyo dili na makabag-o og kinabuhi. Apan ang tinuod nga ebanghelyo makabag-o. Amen. Maghatag na tog kaluwasan, maghatag na tog kabaguhan kay naay gahom. Gahom. Amen. So again, igsoon, kung ikaw na karon, to all of the viewers who are watching this time nga 100% ang tinuod nga ebanghelyo ang imong gibarugan o gituohan din, ayaw ikauwaw na. Ipanabi, isulti na. Kay daghang mga tao karon nga luoy kay gikapoy sa ilang kinabuhi na depress na sa mga dagkong problema. Apan ang ebanghelyo nga imong gibarugan karon, ebanghelyo ni Kristo, imo nang i-share nila igsoon. Kana nga ebanghelyo maghatag na nila og paglaom. Amen. Maghatag og paglaom, maghatag nila og comfort, healing, kaayuhan. Amen. Di sila ma-comfort, dili sila makabaton og kalinaw, kasiguraduhan. Kung kanang imong gibarugan karon nga tinuod nga ebanghelyo, imo ra nang giloom, dili nimo isulti. Igsoon imong baba ayaw itakom, isulti ang kamatuoran. Kaysa diyang mag-attempt ka, mo decide ka nga musangyaw, musulti, tabangan jud ka sa Holy Spirit. Kay mao man ay partner nimo, tabangan ka sa Ginoo. Nganuman, ang kalibutan karon need i-rescue. Ang generation karon need i-rescue because of high technology, grabe na kadautan. Need nila madunggan ang tinuod nga ebanghelyo. Kay naa diha ang gahom nga mo transform nila. Gahom aron maghatag nila kaluwasan basta mutuo sila. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. So mao ni igsoon, ato nang nahibaw-an karon ang tinuod nga ebanghelyo ug unsa ang timalhanan sa tinuod nga ebanghelyo sa dili tinuod nga ebanghelyo. Amen. Kaya nga naman, ang tinuod nga ebanghelyo ni Kristo naay gahom, gahom sa pagbag-o nato. Gahom para makabaton tag kagawasan gikan sa talikala ni Satanas. Gahom nga ikaw kaniadto adik sa pornography makagawas na. Gahom tungod kay ikaw kaniadto naa kay mga pagdumot pero karon kamao na kamo pasaylo, mao nay tinuod nga ebanghelyo. Amen. Ug ikaw karon nga nakadungog ani unya imong gibati nga sakto jud ko. Kani nga akong gibarugan, pastor, tinuod ni nga ebanghelyo din. Ayaw itagko mimong baba, ipanabi na isulti. Ayaw ikaulaw ang gospel ni Jesus. Kay unsao nila pagkahibalo. Unsao nila nga malamdagan, mahayagan, kung dili na nimo isulti. Kung maulaw ka, ayaw ikson, balag, magka normal na pero tabangan ka sa Ginoo. Dihugan ka sa Ginoo. Amen. Dili na ron panahon nga magduha-duha ug magulaw-ulaw ta nga magpagamit sa Ginoo. Dili na ron panahon igsuon nga mura og managana ka kay murag di man ko kamaon. No! As long as makita ni Lord nga mulakang ka magpagamit niya. Mulakang ka kay gusto ka nga imong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo. Tabangan ka sa Ginoo, matinga ka, mabagga na imong naong parehan ako. Kaning magistorya ko ninyo igsuon. Uwaw man kay ni video. Pila gud ka countries nagtan-aw na to, akong giihap igsoon more than 50 countries nagtan-aw sa tong live, nagreplay. Wow kay ni, pero kita ba mo nga mura kog naratol, wala tungod ni sa grasya sa Ginoo. Tungod ni sa tabang sa Ginoo kay deep in my heart nakita ni Lord nga tinud-an na yun nga Lord, pamahala na niya ko Puslan man nga imo kong gibag-o, imo kong gamiton, mahala itodo na nako ni. Pabagaay na nignahong igsoon. Kay di ta angay maulaw. Kay nga naman ang atong gibarugan tinuod nga ebanghelyo ni Kristo. Kay kita mismo living testimony nga naa kini gahom kay gibag-o ta. Gihawas tagikan sa tanang kadautan. Gihawas tagikan sa makadaot nga bisyo. Gihawas tagikan sa mga gapos ni Satanas. Amen. So unsay atong buhaton? Sulti na. Isulti, ayaw ka ulaw, pabagaay nignaong igsoon. Ang yawa karon double time, triple time na kay hapit na yang panahon, grabe na kadautan. Kita sa digson di ta palupig.
Amen. Di ta palupig igsuon, pabagaay na nignaong ubang sa tabang sa Ginoo. Nganong maulaw man pud ta, nga ang atong gibarugan kamatuoran man gyud ni. Nganong maulaw man gyud ta, nga ang atong gibarugan mao man gyud ang tinuod nga ebanghelyo. Kanus aga makaingon nga tinuod, nga tinukod ra man nagtao, di ba? Moingon man ng uban manghilabot, so wata nang hilabot. No? Kami amo tinukod sa Dios, mao maglibog ka ba kay moingon sila tinukod sa Dios unya ang binuhatan. No, makasalan tas binuhatan. Kung tinuod ng tinukod sa Dios, dapat Dios nun inyong binuhatan. Di ba? Literal ra man kayo. Tinukod sa Dios, di makita unta ang Dios. Pero nganong naglunang mo diha, di ba? Nya kita igsoon gitawag nilang mga sulpot, mga kulto unsa dia tinukod og tao, no? Pero wa nila nakita ang tinud-anay kabag-uhan nga di nila lim. Dili ni mahitabo nato kung kita-kita ra kung tinukod tag tao. Kanila nga mo igsoon, di ba? Nay mga nagtan-aw karon diha, mga adik-adik sa una. Kaning bisyo na to mga brad nga suyop, di ni basta-basta mabag-o kung kita-kita. Kaya ko lang more than 16 years. Nay mga panahon sa una kada suyop nang last na lang ni. Why di mahuman ang last, kada na kwarta suyop gina. So, there are so many times nag-attempt ko nga mabag-o. Ug diha joy time nga nabag-o ko usa ka buwan kay didto ko nagpuyo sa akong kalib-in sa una, namoy kalib-in sa una. Wa pa ko sa Ginoo. Wa ako kasuyop og usa ka buwan, pero pagbalik na sa eskwelahan kay simbrik man to 1 month. Pagbalik sa eskwelahan, balik na po og suyop. Then eventually sooner or later na realize na ako nga ang tao dili jud kabag-o sa iyang kagalingon. Ginoo gyud. Kinahanglan jud ang tinuod nga ebanghelyo para na to. Nabag-o ta, no? Wala mga igsoon niya. Tawgon tayo mao ni ilahara na basta kita kabalutas tong kagalingon kailata kung kinsa ta og naay Ginoo nga nagtan-aw. Amen. Kay kita igsoon ebidensya nga atong gibarugan kamatuoran gyud. Ang atong gibarugan tinuod nga ebanghelyo ngano man ang resulta ang ebidensya natay tinud-anay nga kabag-uhan. Sa una ako igsoon gitawag ko sa muag salot sa katilingban adik-adik kriminal. Karon sa akong binuhatan daghan ang napanalanginan. Actually igsoon grasya sa Ginoo daghang mga adik-adik nga diri ning kuha na og motivation, diri ning kuha na og inspiration nga nakabaton silang paglaom nga pwede pa din sila mabag-o kay nakadungog sa akong testimony. Nya kinsa na may sayawa na, di ba? Mao na diha igsoon. But anyway, we cannot please everyone. Bisan makita nila nga nabag-o na ta pero naa gyud nay uban nga di mo angay na to. Kay naa jud sila gibarugan nga sakto sila pero ilahapon na. Amen. Ang importante kita nga nakaibaw sa kamatuoran, nakabalo sa tinuod nga ebanghelyo, sangyaw, sulti igsoon. Ayaw ka ulaw. Before I end this one, ingon si Jesus, kinsa katong kung kinsa katong kana bitong ikaulaw ninyo ako diri sa kalibutan, ikaulaw ko usab kamo didto. So di ta angay maulaw igsoon nganong maulaw man tawagin na mauwaw ang uban mangawat manghimog dautan kita na ba nga ngatong isulti kamatuoran tinuod nga ebanghelyo na igahom. O kita pud nga nagsulti ebidensya man ta. Living testimony nga atong gisulti tinuod kay kita mismo nabag-o man. Listen mo istorya ta kita mismo wa nabag-o. Natay ika si tawagan na kana bitawng si tawagan na confirm bitaw ma-confirm na to ba nga atong gisulti tinuod kay nga atong binuhatan mao may kanang gitawag og mo confirm, no? Ang atong binuhatan kay ning sibo man pud sa atong gisulti. Amen. Mao na siya igsoon. Again, mao na ang tinuod nga ebanghelyo ni Kristo. Nakinigahom nga ihatod ta sa kaluwasan. Nakinigahom nga makapabag-o sa kinabuhi sa tao. Nakinigahom igsoon nga makabugto sa tanang mga talikala ni Satanas. Amen. Mao na ang ebanghelyo ni Kristo. So kung ikaw nakadungog karon, nakakaron diha naglakaw, nakadiha karon igsoon tawagan na nagkinabuhi. Ayaw ka kontento ana. Isulti isangyaw. Ayaw ka ulaw, ayaw pagduaduha. Amen. Kay daghan karon igsoon nga gusto na mo gawas sa kangit-ngit dili makagawas kay ngano man wala nila nadunggan na sinati ang tinuod nga ebanghelyo. Kay ang tinuod lamang nga ebanghelyo ni Kristo maoy makapahawas nila sa kangit-ngit sama nato. So igsoon ako mong gidasig karong kabuntagon magpagamit tas Ginoo. Tana isangyaw na to, i-share na to ang tinuod nga ebanghelyo. Ngano magid pastor nga naa magid tinuod nga ebanghelyo na day piki yes naa. Ang tinuod nga ebanghelyo
makapabag-o sa tao, naigahom, makatransform og lives sa tao. Ang piki nga ebanghelyo puro ra na istorya pang Ginoo pero way na usab dili makabag-o. Ang tinuod nga ebanghelyo naigahom matud pa ni Pablo. Amen. Mao na mensahe sa Ginoo igsoon. So again, sa tanang nagtan-aw karon diha nga ikaw mismo kabalo ka nga imong gilaktan tinuod nga ebanghelyo ni Kristo imong gisunod igsoon. Kay ikaw mismo na bag-o living testimony ka, din ayaw ikaulaw na, ayaw pagduha-duha na isangyaw na sa uban. I-share na, ayaw pagpakahilom, isulti, wa ka giluwas sa Ginoo aron magpakahilom, apan giluwas ka sa Ginoo aron manabi, magmaritis, mao ni nindot imaritis ebanghelyo ni Kristo. Nga naman, pastor, kay maghatag ginig gahom, maghatag og tinud-anay kabag-uhan, maghatag ginig paglaom sa mga tao nga na-depress karon. Amen. Ang tinuod nga ebanghelyo igsoon maoy tambal sa kinabuhi nga gubot kayo, maghatag og kalinaw. Ug karon imo nang gidiladala og imong gikinabuhi na diha or imo nang gilakwan karon ang ebanghelyo ni Kristo, isulti, ayaw kaulaw. Amen. Tanawan ng uban diha, luoy kay naghubog-hubog, nagsuka-suka sa dalan ng uban. Siga na kay mata, tama na kay ang uban igsoon, grabe na. Naglunang sa sigig pangabit, no? Kanusam na sila makaamgo. Makaamgo na sila once ilang ma-encounter ang tinuod nga ebanghelyo ni Kristo nga imo ang gituohan karon. So dili na sila makaamgo kung dili po ni masultian. Kay lisod po kayo magsige ra tag-ampo-ampo ka, Lord, luwas na sila, luwas na do. Nay mga times igsoon nga dili na need nimo iampo kay naa mahikap na nimo masultian, isulti na. Di man pwede nga munaog pa si Jesus unya. May muwali nila ikaw nga nakabaw sa ebanghelyo ni Kristo. Ayaw pagduha-duha, ayaw kaulaw, isulti na. Amen. Isulti na igsoon. Aron ang imong nasinati nga kabag-uhan, ang imong nasinati nga kalinaw ug tinuod nga kalipay, masinati sa nanila. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your message this morning. Salamat sa mensahe Ginoo may tungod sa imong tinuod nga ebanghelyo. Ang ebanghelyo nimo Lord naay gahom matud pa sa pulong nimo. Naay gahom nga makapabag-o sa kinabuhi sa tao. Naay gahom Ginoo kay maghatod kini sa kaluwasan namo. Salamat Lord. And I pray Lord nga kani nga mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan Ginoo nga magpadayon mi Ginoo nga maisugon nga musangyaw sa kamatuoran. Wala mi ulaw Ginoo, dili mi magduha-duha Ginoo uban sa imong tabang mahimo namo na. So Lord, tabangi mi, I pray to all of the viewers, listeners, tagay kaiso Ginoo, tagay boldness to share your word Lord God, tagay dihog kaalam nga langit nun Ginoo. Dili mi magduha-duha ug dili namo ikaulaw ka Ginoo. Ang imong pulong ikaw kini mismo. So ayo gitugot nga amo ning duha-duhaan or maulaw mi, kung dili Lord tuguti, tabangi mi nga amo gining isangyaw i-share Ginoo nga dili mi maulaw Ginoo. Kay sama namo mauni Ginoo ang naghatag namo kabaguhan, ang ebanghelyo nimo. Ug ang among mga kaila Ginoo, mga higala ug ang ubang tao Ginoo, unsaon nila pagkahibalo kung dili na mo sultian. So Lord, I pray to all of the listeners, tagay mi kaisog boldness to share the truth, to deliver, to preach the true gospel nga naigahom Ginoo, nga makapatransform og kinabuhi Ginoo. Salamat Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Holy Spirit, thank you so much for your word, for your presence, and for the message. And right now, I continue to pray to all of the viewers, listeners, followers in this page. Bless them, Lord God. I speak blessing for them right now in Jesus' name. I speak financial breakthrough. I speak inner healing and deliverance, healing, Lord God, physically and emotionally in Jesus' name. Sa tanan nga naibalatian. And I speak peace sa tanan nga naglibog, kalinaw. I speak hope, paglaom sa tanang hopeless karon na depressed in Jesus' name. And I declare salvation to their whole family sa tanan nga nagtan-aw karon nga nagampo og kaluwasan silang tibuok pamilya, kaliwat ug kadugo. Sa tanan nga mga negosyante ako nagampo og kauswagan sa pangalan ni Jesus. Sa tanan nga naay trabaho, I declare promotion in Jesus' name. I declare protection, favor sa ilang mga amo sa pangalan ni Jesus. Sa tanan nga mga way trabaho, nagkinahanglan og item, nagakinahanglan og trabaho, I pray open doors of opportunity in Jesus' name para maka-item, para makatrabaho sa pangalan ni Jesus. Tanan-tanan Ginoo. Unsa man ilang mga struggles karon sa tanang mga nagtan-aw Ginoo. Tabangi sila tagay kusog, pailog. Unsa man nga milagro ilang gikinahanglan Lord God, I declare i-grant nimo ang ilahang desire right now in Jesus' name. I-bless Lord God according to the desire of their heart. In Jesus' name. Thank you, Lord God. Salamat kayo, Amahan. This time, among dawato ng panalangin,
among dawaton ang milagro, among dawaton Ginoo ang kadaugan, amo kining gidawat karon uban sa dakong pagtuo, himua lamang ning kapiyalan Ginoo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong maluluwas. Amen ug amen. Mabungahong adlaw mga igsoon. Happy Lord's Day. That's all for this morning. Akong ibalik ang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. Nay nangutana, Pastor, nganong moingon man daw nga kanus-a man taning hulam sa iyang dungog ug himaya ngano daw ibalik nato? Of course, way ato. Bisan ang akong pagistorya ani dili niya ako grasya ni sa Ginoo. So ang tanan sa Ginoo ra gid gikan, mao nang akong ibalik ang himaya ug dungog sa atong buhi nga Dios. Okay? Praise the Lord. See you next time, igsoon. Makabakanti ko. But today, maor gini kay busy man kay ta. Sunday, natay bagong outreach karon, igsoon. Salamat sa Ginoo. Natay gi-open nga bagong simba ba. Adto na ta magsimba sa hapon, duha na atong service. And I pray and I declare nga mag-open bagid si Lord og mga outreach igsoon. Amen. So that's all for this morning. Ako nag-aampo nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Og naay nagtan-aw karon diri OFW nga padung nating katulog, I declare God's protection. Bantayan mo sa Ginoo. Og sa tanan nga nagtrabaho karon, I pray God's favor, protection, may panglawas. Dili ron matapos rong adlaw nga dili mo i-bless ni Lord. And of course, I declare that today is full of victory in Jesus name. Amen. So see you next time mga igsoon. Anyway, don't forget to subscribe sa YouTube channel. After this, ako ni siyang i-download. Niya ako ning ibalhin sa YouTube kay mawala ra ni in 30 days. And thank you again mga subscribers. Thank you. Star senders, wala man jud ko nangayo pero ang uban tig-send. Thank you kayo. New followers will come in nga page, and I just want to remind everyone to encourage your friends to follow our page kay mabless pud sila ba no? More followers, the more ang mabless o maghatagan o paglaom. Amen. So all the glory and honor belongs to the King of Kings. See you next time. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless everyone.